kaigsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong diocese, Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni. Lanog sa kamatuoran, diin pagatukion ang kamatuoran, o butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang katoliko na tinukod ni Kristo, alam sa kaluwasan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. Niyan na usab ang tulumanon nga giuluhan, lanog sa kamatuoran nga gipasiugdahan sa Catholic Faith Defenders sa Diocese of Dipolog. Og kini inabaga no sa ato ng mga kadakuan sa simbahan no, sama sa ato gayong obispo nga gahatag yun og pagtugot niini, Most Reverend Severo Caermari, ubana sa mga kaparian usab nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa mga diocese, sama pananglit sa ato gayong Bible Director Reverend Father Ramil Kurong, ubana ni Reverend Father Ruin Salbo, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. og sa tanan no, dilang nato mataksa-taksa pag batbatanan no. Okay. Og atong pagyukbo sa gihapon kanila. Dili usab nato malimtan ang atong pagyukbo sa amahan dinhi sa istasyon no, ang atong station manager si station manager Jet Upilak, ubana sa tibok yun niya staff dinhi sa maong station o istasyon. Atong gi pasalamatan usab ang mga naghatag o kinabuhi ining maong tulumanon, wala ni sila dili mahimo usab no, kining atong nga tulumanon ang vicariate yun no, daghan yun yung nagabagaan ni no, isuportahan sa vicariate yun, no, vicario sa mga parokya nga gitawag sa mubo nga pulong Kasigaturgo Olfil, nga mauling nga musunod Cathedral, Sikayab, Galas, Turno, Gulayon, Ulingan, Santa Filomena. Sa tanan, no? Nga siguro wala na ito maisguti din eh. Okay? Ato nga pagyukbo usab sa atong presidente, samtangan nga wala pata ka-elect o bagong set of officers, si Brother Nicolay Lucenios, mayong hapon kanimo diha, Brad. Okay. O karon no, niya naman no, abinakog, wala ko'y kauban karon. Niya na dahil si Attorney Abbas. Okay. Doon ako'y nalimtan po rin no, sa tanang mga Catholic Faith Defenders, atong pagyukbo kaninyo. O dili lang no sa Catholic Faith Defenders bisan sa tanan nga namino karon nga dili mga Katoliko among pagyukbo kaninyong tanan. Okay, ang atong hisgutan karon siguro padayon ta atong pagbalik lantaw no sa atong mga tema nga magbalik na kita sinugdanan no sa Biblia, o ato na lang siguro ang idiretso ni Attorney Abbas ang pagsugod padayon niini og mo pilang pulunta, muapira po ta, no? Sa unsa atong ika-salmat sa maong pag-aisigutan karon. Attorney? Okay, Brad. Salamat kayo. Og sa gihapon, mayong hapon sa tanan na nagsunod nining atong tulumanong lanog sa kamaturan. Sama sa gihapon, atong gipsalamatan ng atong talahurong obispo, Most Reverend Bishop Severo C. Caermari, ang atong Bible Director, si Father Ramel, o ang tanan nga mga kaparian nga sa atong diocese, labi na sa atong kaugalingon nga bikaryo sa Kasigaturgo Olpil. Yes. O siguro ang sinaman siguro murag murag parokya naman siguro ne. Parokya na siya. So mani mga igsoon nga dining Domingo ha, ang uban ini nga mga pangutana ato ng
tagaan yun sa pagtubag. Although ang uban ini nabalik-balik na natutubag, kaya ibalik-balik sa nagpangutana, pero lain-lain na ni ng mga tao nga nangutana. So, usan ini sa mga mga talang kalihukan sa simbahang Katoliko, labi na ikaduha o nga to si ikatulunga Domingo, mao ang atong pagsaulog sa pista ni Señor Santo Niño sa Cebu. Medyo namingaw lang ta karon na to ni aki aning pandemya. Uragula ang mga ikahumanan na. Oh, lagi. So, ato lagi hapo ni Yampo nga unta matapos na ni. O atong gihangyo ang atong mga igsoon nga mas mayo siguro nga magpabakuna ta. Yes. Dili mahimo nga pugson. Pero mas maayo nga magpabakuna ta. Yes. So, mao ni Brad karon, although na natubag natin itong mga miaging mga bulan, pero sa gihapon, sa ako nang gingon ato lang yung balikon. Ang ilang pangutana, siguro, sige naman sila siguro makakita nga unsaon paghimo ang sinulog di lang kay sa siyudad sa Sugbo kun sa Cebu kundi li apil na sad sa uban nga mga dapit sa Pilipinas nga nagsaulog pud sila sa ilang sa kapistahan sa mahal nga Señor Santo Niño. Kimayong nga matuki ni nato karon na torne kay napaghihapon yung mga igsuon nato nga naghuna-huna bang kini nga kasaulugang pagano agian ng pagsayaw-sayaw nga magatubang og larawan. Yes, kinod bitan na bread. Nga daghan yun na nag-ingon nga pinagano lagi ko noon eh. Kining gibuhat sa mga Katoliko nga pagsayaw-sayaw at tubangan sa larawan. Yes. Una sa tanan mga igso, natong lakbitan na usaning may tungod sa larawan. Kay diha sa sinulog ang larawan man sa Santo Niño. Yes. Ang atong ginabit-bit o ka ginasuroy sa kadalanan. O makadumdum pa ko tunay higayon nga kanang gitawag nato katong precision sa dagat nagtawag og nakakuyog pa ko ni ana sa unang panahon nga gi-precision ang mahal nga larawan sa Señor Santo Niño dito sa dagat. Yes. Okay, so ang pangutana ninhi, ano ba kung lagi? Una, nagsayaw-sayaw man ta og larawan, di ba ginadili man lagi ko nuna sa bisan wala din higi ikutlo ang teksto niya, kaya ginadili lagi ko ng larawan nga kinulit. Yes. Siguro ba, mas mayo po ikaw, siguro unay mo kurti niya na? Yes. Okay. Sige, attorney. Ato sa sigurong sugdan ni Attorney Pinagi sa pagtuki, unsa man yun ang pinagano, no? Okay, ang pinagano nga buhat, mao ka ng kanabang mo simbata o mo ilata o dili tinuod nga Diyos, no? Sama sa mga tiyanang mga Diyos-Diyos sa una, nagkani Baal, Mercure, Diana, Astoroth. Ang misconception lang ani sa ato mga igsoon, attorney, nga kung makakita gani silang sa mga buhat pagano sa maan ng pagsayaw o ana kanang paggamit og kandila kanang kung gipanggamit attorney sayo sayaw sa puna diha tungod kay gihimo na sa mga pagano moingon ang pudayon sila nga
kita kay gahimo man pud pagsayaw-sayaw gamit pud kanila o kun sa pana apil na manggalit ka pud tong Christmas nga mga naianggit-anggit pud sa pagano humingon yes, sila nga aha pinagano na ang inyong pagsaulog no mayong timan-an nga kung inguna na ang atong panghuna-huna so mulutaw nga daghan na tang nagpinagano dili lang kaming mga Katoliko. Kaya pananglit kung uyo na nato na nga klase sa argumento nga kung gihimo na sa mga pagano dayon sabto na dayon nga kung gihimo po na nato pagano na puta pananglit kanang pag-inom og tubig ang mga pagano mo inom og tubig oh kita inom og tubig pagano na pud eta oh then dili lang kay mo inom sila og tubig no kay baluta nga gigamit nila sa seremonyas nila aturney kanang tubig yes ma'am. Okay. Then kita pud gigamit ato sa bunyag. Tungod ba kay gigamit ng tubig sa mga pagano, ya, gamit po ta na himo na po tang pagano, dili. Laing example atorne, no? Kanang sayaw. No. Tungod ba kay ang mga pagano ni sayaw, kita po mga matuhuon sa Diyos ni sayaw, pagano na po ta? Dili siguro. Siguro ingon na nina, what constitutes nga may matawag na to ba nga pagano, no? Ang pagano lagi, nagsimba o nagila o wala ka ila sa matuod nga Diyos. Oh. So any nimong buhaton nga sa pagpakita nga ang imong gialagaran gisimba dili tinuod nga Diyos so makonsider nato nga pagan ka ana. Kay dili man ang matuod nga Diyos ang imong ginasimba. So bisag unsay imong buhaton basta gipahinungod nimo anang dili tinuod nga Diyos imong gihimo na para alagaran ang dili tinuod nga Diyos pagan ang labas nimo diha, no? So karon ang mga Katoliko bisan pag nisayaw, niinom og tubig, o unsa pa nang gipanggamit sa mga pagano, diha nga ato pong gigamit, dili man may matawag nga pagano mga Katoliko kay kana among gipanggamit, gipanggamit nga mga butang, nga gigamit sa mga pagano, amo man ang gigamit sa pag-alagad sa matuod nga Diyos. Samahan ng sinulog. Nga nung dili pinaganon ng sinulog, tungod kay ang among pagsayaw, among gihalad, sa pagsimba sa tinuod nga Diyos nga si Kristo nga nag-refer lang nag-sintro lang sa iyang pagkabata so dili na matawag og pagano kanang among pagsayaw-sayaw at tubangan sa larawan ni Kristo tungod kay si Kristo tinuod man nga Diyos na karon tingali mo ingon mo nga asa man sa Biblia mabasa nga adunay panagsayaw nga magatubag larawan na siguro kung nagbasa mo Biblia kung kining atong mga amigo nga nagminaw aton ni mga dili Katoliko nagbasa sila og Biblia makaingon ko ba nga wa baka sila makauna-una pod nga kadtong panahon ni David no sa 2 Samuel 6 mabasa na atorne kaya diin iyang giprosesyon no ilang giprosesyon tong sudlanan sa kasabutan nga naay larawan sa kiruben masig kakilid sa ibabaw kung ilang giprosesyon dayon ni sayaw si David atubangan ato attorney taman si ginhawa oh ni sayaw sa atubangan sa sudlanan nga katong sudlanan na arubay larawan nga gingo diba atubangan sa Diyos o atubangan sa Diyos oh gitawag pag Diyos tong butang oh nga dili man Diyos mo ilang giatubang kundi ang sudlanan man nga nailarawan. Hinoon, kabalo na ta-attorney nga, tungod kay katong sudlanan sa kasabutan nga sa ibabaw na ilarawan si Ruben, nagsimbolo sa presence of God. No? Sa Exodo 25, tudling 17, ang 22, na adito gihulagway on sa itsura ang sudlanan. Then, niingon ang Diyos, attorney nga, direko ninyo makig-istorya, makigtagpo, oh, taliwala sa duha ka ribulto si Kiruben. So, klaro nga, nagsimbolo sa iyang presensya. Munang giingon nga si David, misayaw at tubangan sa Diyos. Pero actually, dili Diyos mo tuwa dito. Ang sudlanan nga na ilala, ribulto si Kiruben. Oh. So, di po na magkuhan mo. Practically, that is the same procedure o the same nga gibuhat nato diha sa pag sayaw na to atubangan sa larawan sa mahal nga Santo Niño. Then, ato rin mga tanong nila, oh, ni sayaw man to si David. Niya ang mga pagano ni sayaw po. Matawag ba na to pagano si David? Dili, tungod kay ang iyang pagsayaw, iyang gipahinungod sa pagsimba sa matuod nga Diyos. Kanang gitawag na ito, attorney, worship dance.
Ang iyang pag-worship, nag-sintro man sa tenor nga Diyos. So, ang iyang pagsayaw, dili pinagano. So, kita mga Katoliko, mausap na ito na eh. Kaya nga itong gisayawan, ang representation sa Batang Jesus. Kanang santo ninyo. So, gawas kon siguro kung katong santo ninyo atorne, dili to santo ninyo. Ag idolos to, baal to. Larawan sa laing mga minugna sa ubang tao. So, mauna atorne akong pasiunaan atorne nga dili pinagano ang atong sinulog pagsayaw at ubangan sa larawan tungod kay ang larawan nato nagrepresent sa tinuod nga Dios nga si Jesus Christ lamang sa iyang pagkabata. Okay, Brad. Sakto, yeah. Sakto na, Brad, nga ang atong pagsayaw ang atong pagsayaw at ubangan sa larawan sa mahal nga Señor Santo Niño wa gina maganahimong pinagano. Mm-hmm. Tungod kay sakto na ang imong gingon nga ato man ang kihalad sa tinuod ni sayaw ta sa tumong nga atong ikahalad sa tinuod nga Dios. Yes. So ang tumong niya na para sa tinuod nga Dios dili sa pagano nga Dios Dios. Yes. O, sama right. Sa katong mga larawan ni Astaroth. Mm-hmm. Astaroth o uban pa si itong uban nga mga Diyos-Diyos sa daang tugon. So, ang paghimo o pagbuhat nato para sa tinuod nga Diyos, dili para sa Diyos-Diyos lang. Mm-hmm. Yes. Ang nag-iskot magka sa itong imong gingon paggamit sa tubig, sa example, mm-hmm. Yes, tinuod na. Ang mga pagano sa ilang mga rituals nagamit og tubig. Mm-hmm. Mm-hmm. Kunya, ang atong Ginoong So Kristo sa bunyag, nagamit mo siya tubig. Siya mapot si Kristo, na himo na pong pagano di ay. Yes, kana pong kandila, ito, niklaro kayo na, kay ang mga pagano, gamit og kandila. Yes, sa Biblia, kay ang mga katauhan sa Diyos, gamit pong kandila, ito, ni Pribana, na ay kandiliro, diya, sa book of Revelation, ito, ni pagkadagang, kay ang isgutag kandiliro, diya. Kunya, sa Juan 1:8-9 pa na, Brad, atong may baluan nga ang tinuod ay nga kahayag, mao ang atong Ginoong So Kristo, mao ang kahayag. So, ang kandila nagrepresentar sa kahayag sa atong Ginoong So Kristo. Yes. O niya, ang atong lakbitan ang mahitungod lagi sa mga larawan. Yes, sir. Una sa tanan, kung gi-analyze lang nila ang tagpag-ayo, ang balaod, mm-hmm. balaod man na, nala sa Ten Commandments, sayod sila kayo na, ana. Kung nasayod sa tani, ana, nga, kung magtuon tagbalaod, di po siguro na ito, patsamba-tsamba na lang. Mm-hmm. Oo. Patsamba-tsamba, in the sense, nga nakabasa lang sila, di magbuhat o larawan nga kinulit, ang conclusion diretso, ang atong mga larawan sa atong mga santos o sa larawan sa mahal nga Berhen o ka ni Kristo. Yes. So, nabutang sa patsamba-tsamba ang ilang pagtuon. Mm. Ya, balaod na. Dili na pwede nga i-haphazard lang nato pagtuon. Kay balaod na siya. Pero, ang ipasabot ba sa balaod o sa Ten Commandments, mao ba ng ilang gisabot karon, yes. Nga ilang gigamit pagwitik o pagsaway nato may tungod sa atong pag tahod sa mga larawan sa atong Ginoong So Kristo o larawan sa mga santos. So o atong kutloon ang Exodo Kapitulo 20, versikulo 1 nga to 5 man ha. Ang uno lang daan, mingon ang Diyos, ako mao ang inyong Ginoo, Diyos nga nagkuha kaninyo gikan sa inyong kaulipnan sa Ehipto. Yes. Dili mo magbaton og laing Diyos sa atubangan ko. So, ang gidili sa atong Ginoong So Kristo, una sa tanan, dili ta magbaton og laing Diyos sa atubangan niya. O wala na yung laing Diyos gawas kaniya. Mao nang ang sasunod, 2:3, nagingon, gidili ang pagbuhat og larawan nga kinulit
kung imong isipon nga kana mao na ang Dios. Oh, sa unang teksto atorning ipaklaro man. Baklaro na siya. Oh. Unya ang maong teksto nga sagad nila pagakutloon gikan 2 3 pa ingon sa 5 naay lugar ana nga gidili o gi pahibalo sa Dios nga kining maong mga larawana. Ning larawan sa nga makita kuno sa itaas sa langit. Sa ita ilalom sa tubig o sa ilalom sa yuta ilalom sa tubig. So kun muta na taon sa bang larawan nga makita nato da sa taas sa langit. So na bulan adlaw bituon ug uban pa nga makita nato nga mga dunay larawan. Siguro makita siguro taglanggam sa taas. O ka panganod doon na bata niya ng mga larawan na nasa taas sa langit? Wala man po siguro. Wala man tayo magbuhat o bituon diha, o buwan ka o adlaw ka o unsa pang makita na to sa taas sa langit, niya atong gisimbag ingod nga Diyos. Yes. Hmm? So, wala tayo niya na. Ang ikaduha, ilawom sa tubig. O, sa ilawom sa tubig, na ay mga bulinaw. O, kung igamyan mo sa bulinaw, hala na yun mga lumo diha na mga pating. Mm-hmm. Nga pa, shark daw. Mm-hmm. So, huwag man ta magbuhat niya na. Huwag man ta magbuhat o isda niya atong giluduran nga kinimoy atong Diyos. Mm-hmm. So, wala ta niya na. Ilawom sa tubig o ilawom sa yuta. Mm-hmm. O. Sa ilawom sa yuta, ana may daghang mga bato ka siguro mga gamot sa kahoy niya dili pa gyud sila nana ngalah naiwat eh. Sa ako analysis ana attorney bisan pa siguro maghimo ta anang mga butanga pero wala lang nato isipang Dios, no question. Yes. Okay, bisan gani si ang Dios nagpahimo maglarawan sa bitin kung magisgot pangalitag hayop ba ayon sa siyensya pod attorney naman po sila yung mga representation ng mga butang gamarag tao. Pero wala na siyong bahay ngunong nga Diyos. Oh, ganyan na. Kadalang daan sa mga larawan nga gidili, wala taniya na. Mm-hmm. So, sila wala pa magbuhat na. Kita, wala sita magbuhat. Mm-hmm. So, ingnon talang tablata. Yes. Samtang tablata ni anang gisugo nga gidili nga ipabuhat nga mga larawan naa may gisugo sa Dios nga magbuhat tag larawan. So motong imagingon ba larawan sa bitin o kuban pa nga larawan sa anghel. Yeah, sa templo pa sa Dios atorni nakahinom doon ko sa Ezekiel 41 kato tuling diharapito 18-20 pa ingon na tuloy nga napagali dagway si Leon. Yes. Oo, nadagway si Leon sulod nga nagkatoy noon nagdayan-dayan sulod sa templo. Pero naasa sulod sa templo. Yeah, oo. Yeah, kung magsimba sila magkatubang man sila usahin ng mga larawan. Yeah. Oo. So naay gidili balikon ako naay gidili ng mga larawan sila wala kita sad wala ta magbuhat ni ana. Ang ikaduha, naay gitudlo o naay gisugo sa Dios nga larawan. Kita nagbuhat man ana, sila wala man. Kinsa man dayo pakiroan nero nato? No good. Nganong ingnon man ta nga kita mo magsigso pa kuno sa Biblia. Nga naay gisugo nga larawan nga ipabuhat, nagbuhat man dala natay ang larawan sa anghel. Oh. Uban pa, larawan ni Kristo nga atong giisa sama sa bitin. Oh. Ayun nga naman nga kita nagbuhat ani anang gipabuhat pero anang gidili wa sila magbuhat pero kita wala man magbuhat og labaw sa tanan mga igsoon kining maong mga larawan gawas nga wa ta magbuhat nini wa pud ta gyud magsimba nini ingod nga Dios. Yes. So simple naman ang tanan ni ana pero ngano ba nga kita magi dabudabuhan og igun nga nagsimba dayog Dios. Okay, kana ra man yoy klaro kayo nga thought ba attorney kanang gipasabot sa Dios nga dili gyud actually daotan ang paghimo per se
ang paggamit na ani kay dili mao. Mura bag kwarta atorne. Ang kwarta dili daotan kung gamiton siya insakto. Pero kung ang Dios ang kwarta na mo himuong Dios, gamiton nas di mao di na po na, no? Ang concrete example ana atorne katong larawan si Bitin. Yes. Nga ang Dios may gapahimo. Pero sa dihang gisayop na paggamit sa mga tao atorne, ang Dios gapahimo ha, ilan ang gihimong Dios Dios atorne gi ngalan nila ngalan sa Dios Dios ni Hostan nasa 2:18-4 iya na pong gipaguba. Pero timan-an nga ang Dios gapahimo ato, pero sa dihang gisinayop nila gamit, siguro nagtuos la atorne nga kuyawa da milagro ning kuana bitina kay larawar mo dani di mo ni mulihok. Yang anong mapaakan tagbitindi, manda matay. Inigtutok na to. So, una nga, nasayop na noon lang una-una, na dugangan nila, di maonga, na ilan ang gihimong Diyos-Diyos, ngalan nila, ngalan si Diyos-Diyos, ni Hustan, suko ang Diyos, gipaguba rapo niya. Pero siya ay gapahimo. So, malagay nga, lahi na magod ang paggamit, di na mao ang paggamit, kundi iisip na nila ingon nga Diyos. Yes. Dayon ni Ata Brad sa kuan ning larawan sa Senyor Santo Niño. Ya makita nato nga kuno na kuno gidala bana nga bula. Angona pangutana ngano bang ginganla na og Santo Niño? Yes. Mga igsoon, ang Santo Niño usana ka kinatsila mga igsoon nga nagpasabot og Santo means balaan. Ninyo, bata. So, balaang bata. Ang pulong balaang bata, makita na nato, mabasa nato na litra por litra. Yes. Sa uno, Lucas 1:35 mga igsoon. Nga, pagkatawagon siya, balaan nga bata. Balaan bata. So, in English, attorney, holy child. Holy child. Oh, mama na sa atong English, ato ninyo, holy child Jesus. So, huwag na sila, Bibliang kinat sila, attorney, mabasa ng Santo Ninyo. Sa Chabacano. Pero maingon sila atorni, okay nang Santo Niño das Biblia, balang bata. Mulihok man na, kinumdum ko si Batin ako atorni. Kanang inyong kuan Santo Niño, di na mulihok, ribulto man na. Unsay imong tubagan na atorni. Asa ipsabot ka na nila nga balang bata niya. Kanang ko nung nas Biblia nga Santo Niño mulihok katong bata si Jesus. Yes, kanang inyo, di man na, ribulto man na, di man na mulihok. ang atong ika kuana na ika paambit ana nga tungod kay ang atong Ginoong Hesus Kristo dili lang nagpabilin nga bata midako na gani hangtod nagpakamatay na unsa ang pa ba nato pagbuhat og laing bata balaang bata nga di man ta makabuhat ni ana so di na gyud mahimo nato nga buhat og balaang bata nga mulihok nga yes. Atong ibalik ang atong Ginoong So Kristo sa bakan sa mahal nga Berhen. So ang larawan isip mo'y pag-ila sa iyang pagkabata ang mo'y atong gibuhat aron handu mo nato ang iyang sa iyang sa panahon nga siya usa pa kabata. Attorney, ako giunsa na ko to pagtubag attorney ning ko nga ikaw pananglit. Okay. Ikaw buhi ka. Di lang na ko hinganlan kaya ma-personal o niya. Buhi ka. Daotan ba kung ang imong pagka ikaw himuan o handumanan o kanang larawan, for example, nasiguro kay picture po. Picture. Picture wa siya. Mungkin na siya kaysa iyang pitaka atun ni na may ID din ay picture. So, pwede magbaton o larawan ni mo. Wa siya masupak atun ni. Nakaroon, ang imong pagkabata ba, daotan ba kung buhatan po handumanan, larawan, ana? Sa inyong balay, wala ba may mga album? Siguro, naagin may mga album, ana? Mga picture sa bata pa mo, dagko, mga dako-dako na. So, kanang among Santo Niño, handumanan na sa pagkabata ni Kristo. Simbolo. Igingingan pag ina ko sa attorney, ikaw buhi. Pero, kanang imong picture dili, di na mulihok. Kay nakahinom doon mga atorin, naingon siya nga, aka na inyo, Santo Niño, di mo na matubo. Masa kung pagtubo ang larawan mo na, kana na yung monumento ni Rizal, matubo, dahil na. Kala na, yung kupastilan. Mangitaan lagi sila, mangitaan lagi sila, kuhan ba? Kanya, maingon pag na, kanang,
Anong inyong nang gisimba ng maong larawan? O, mabalik na po ta sa ilang kuan lagi. Nga wa na to nang gisimba, ingon ka Diyos. Klaro, ang atong yes. pagtulunan, anabisan sa atong mga katikisim, na may source sa doktrina sa atong simbahan, wala ginag-iisip nga Diyos ang larawan sa atong Ginoong Jesucristo sa mga balaan. Then ako siyang giing ng atorne, nga tao na ito namin ang atorne, ingon siyang nga, ingon ko, ikaw, mutubo ka, nagtubo man ka, ana, rin mulihok pag yado. Pero ka na imong picture, dili ka na mulihok. Wala mo po may kaming mga katoliko, mong may gatudlo nga mulihok ng revolto ni Jesus Christ, ka nang sutrin niyo, may gatudlo nga mulihok na. Ang mulihok, katong si Kristo nga bata ba? Ang larawan niya, dili ka na mulihok. Oh, anong palihok ko na, ang larawan naman na, dili na larawan. Maligay. Uy, na na. So, kung sila pa'y gisugo na ito magpabuhat sa larawan sa bitin o ka sa larawan sa kuan, sa larawan sa mga kerubin o anghel, mayingon na po sila. O niya, unsa ako mali na ito, hindi naman yung mulihok. Bito, pares ana na turneo. Di mo na malihok itong ipagama sa Diyos, di ba? Maam na, unsa ba nga, medyo, ikaw na magkakalabi na maratol na tagong sa isunod na ito nga, magpataka na lang tagpang pang rason ba, para lang yun maka-ikyasta sa kamaturan. Di na yung teksto gamito nila, attorney, na kahinom nagwana, murag Salmo 115. Katong ingon ba nga, na ay ilong di kasimhot, na ay dilonggan di kadungog, di ba mulihok ba, di li, ikin mo hamil, attorney. Pero, katong klaro man nga, Diyos, ito yung pasabot ato. Larawan, larawan mo doon nila ni Astaroth, ni katong Malcolm sa itong uban. Mao itong mga larawan na nagipasabot ni Ana. Pero dili tanang larawan nga di mulihok, gibawal. Bawal. Kaya ang Diyos kapahimog larawan nga di mulihok. Larawan sa bitin. So, mao na, Brad. Nga, una, may tungod sa na, nagsimba tag larawan, wa, yun, tay, wa sila ikamatura ni Ana. Nga nagsimba og larawan. Nya, doon na tayo kakasugat niya na mayon sila. O, kana di ay ngano mag-ampo mamuha ng magatubang mong gimuglarawan. Di na tinood, Brad. Kita maka-ampo ta nga walay mga larawan-larawan. Bisag tuwa ta sa aeroplano, pwede ta maka-ampo doon sa taas. Nang namana ta karon o isda, pwede ta maka-ampo dito ilawom sa dagat. Yes, sir. O bisan pa gani og naa sa atong comfort room, pwede tayo mag-ampo dito. Yes. Na wala kinahanglan na ang larawan. So di na tinuod nga mag-ampo mi, mag-atubang yun mi da, kanunay og larawan. Yes. Kaya wa man, di man ang larawan lagi ang atong giampuan. Kundili ang tinuod man nga Diyos nga sila unta nakadungog man kung mag-ampo ta. Amahan na mo, naakas sa mga langit. Wa ka sa larawan ni San Pedro o ni Kinsabna. Nahibalo ta, asa ang tinuod ni Diyos. Kung gani, sa wala pa sila makabasag Biblia, ang mga Katoliko may nagtudlo nila, asa ang Diyos. Niya kita, pasangin lang ta, o nagsimba tag Diyos, pagkaway, Diyos, pagkawag yung tao'y siya na lang kaikog kini atong mga ikson. Pero natay both linawon sila attorney kay na sige mo ka kuan po inkwentro po dani din importante po ni attorney din do na po ko nakita nga video so sa kapare nga maayo apologetics attorney iya po din gi-share ang pangutan na gud ato attorney naman nga kanang di ba sa atong doktrina sa Katoliko attorney wala taga simba ni Maria yes. o sa larawan po then ang nangutan na gud attorney na maingon nga naman lagi referensya o nga nagsimba mo ni Maria o ana na i-reprisa na po to attorney then larawan ana din ang gitubag sa pare nindot kay attorney ako nalang pong i-share yun siya nga kanagong word nga worship kung tanaw na to ang gamit ana sa history nanay changes ang paggamit ana general, sa old general sa, na ang term sa old English kuno attorney bisan ka ng pulong honor, worship ang tawag ana kaysa Britain kuno kanang ilang pag-ingon your honor your worship. Sa old English din dayon nakahinom din po ko ito na kining King James version nga karaang hubad na ihubad rin nga bisa yukbuan si Daniel pero worship ang gigamit nga pulong
Di ba? Oh, di napa to nalimot ko tong usa nga sige lang sa sunod makidumdum ko ato nga gisimba ang usa ka kanang kanang tao sa Dios. Asawa ni. Oo. Oh, oh. Pero ang gipasabot tahod lang. Tahod. O honor. Oh. Then gi-explain sa pare attorney nga kung naamang gali mga teologian mo ingon nga wala mi gasimba sa mga santos o larawan, ang gigamit nila nga English ang modern. Ang modern na kay ang honor gog karon sa para sa uban ato ni mga santos na anaman tay term para ana kanang veneration. Veneration. Oh, ang worship ato nila nang gigamit para sa Dios. Oh, pero sa daan nga English lahi kay bisan pagtahod ra worship ang terminong gamiton. Pagsimba. Diba? So mao na nga dili unta sila malibog ana. So mingon ta nga ingon sila nga nagadiryo sa libro, nagisimba na to si Maria. Mm-hmm. Tinuod na, gisimba na to ang mahal nga Berhen. Mm-hmm. Isip pagtahod niya, isip special veneration. Yes, niya. Dili latria kay katong latria sa Dios Roman. Adoration, adoration. Mm-hmm. So mao na diha ang naka naka-diprensya. Mm-hmm. So niya po yung laing pangutana nila. Mahitungod lagi ko nung ano bang tawagon og senior, yes, santo ninyo. Mm-hmm. Nga senior, para mla samahan. Mm-hmm. Ang dapat unta, si Jesus kuno junior. Implying bang highest authority attorney bari, pagkalabaw. Lagi, muna man nagipasabot mo na po sa mapananglit sa Isaias 9:6. Ah, yes. Diba? Mga nabal. Nga, ang una, ang word senior, magyapon, kinat sila sa Ginoo. Or uban pang taas na to. Senior, Lord, or Ginoo lagi. So, murag mahimo magamit tong sa Isaias attorney, New Isaias nga gitawag si Kristo og amahan nga walay katapusan. Mahalgi na siya. Kun, pero mayon sila gusto nga dapat nga nung tawag senior nga bata anak raman o bata raman, atong masahon ka tong Isaias, yeah, New Isaias. Correct. So, giingon din yung mga Exxon, nataw alang kanato ang usa ka bata, ha? Ano di ba na? Nataw alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. Og siya nagmando sa tanan ngang og siya nagmando sa tanan og nganlan siya maalamong magtatambak. Diyos nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan. Yes. Kinsa man ning amahan hangtod sa kahangturan? Mingon na po sila ang amahan. Sumpay ra na sa ingon alang kanato ang usa ka bata matao no gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki dili ni ang amahan kundi dili ang atong Ginoong Jesucristo. Yeah, kana lang pag ingon nga Diyos nga labing gamhanan sobra pa na sa pulong senior attorney. Magyad. Oh. Okay. Ang maligay Ginoo man ang kwan. Ang Ginoo may man tawago nato nga isip ang tao kun labaw nato pwede man to tawag Ginoo o Mister. Mm. Pero dinhi sa paghatawag nato sa mahal nga larawan sa ni Señor Santo Niño dili ni ingon nga pag pag-ila lang sa iyang pagkahalang doon. Yes, correct. Mm. Kay siya matud palagi usa ka Diyos nga gamhanan. Sa ato pa, attorney, ang pagtawag na itong senior bisan nagpunting, nagsintro siyang pagkabata, denoting o nagpasabot lang na siyang pagkahalang doon. Nga bisan bata pa siya, gitawag, nagalis na Diyos nga labing gamhanan. So, ang lain nilang mga pangutana, Brad, kun unsa kunurgi ng gisapwang sa bata, yes, na sa larawan ni Señor Santo Niño, kananggingo nila bula. Nga nung napag-bula-bula ko, no? Yes. Yeah, sila na po na naiakwi kasugat na, Brad. Hosto, di ay bula na. Nga kananggi pasapuang sa larawan ni Santo Niño sa mga Katoliko. Mm-hmm. Kay ang bata, mudula man og bula ko, no? Mm-hmm. Ilan ang isap... Imausad na ilang kuhan, explanation. Mm-hmm. So, why may problema? Huwag may ngon mugbula. Mm-hmm. Pero... kay mudula magyud ang bata. Unsa may problema diha? Unsa may nakadautan diha og magdula ang usa ka bata og bula? Yes. Nga ingon ana, pero ang di mao na nga dili na siya bula mga Exxon. Kun dili ang gisapwang sa Dios, ang sapwang ni Kristo diha siyang larawan, mao ang kalibutan.
So kanang murag bula aton ning gihawiran niya naghulagway na sa kalibutan. Ah, okay. Tungod sa siya ang or sa tibuok kalibutan kay siya man ang hari. Siya ang hari sa tibuok kalibutan. Unsang bersikulo ha gihulagway na aton ni? Nanas pinadayag brad kapitulo 12. 12. Oh, 5 ngadto sa 6. Nakita ko ang usa ka babae nga nagbistig adlaw. Ah, katong ingog nagasapnay sa kalibutan. Mana siya? Naimong hari sa mga hari sa atuban mga hari, naimong hari sa tibuok kalibutan. Mm. Unya kana nakunupod nga yung sungkol kana ano pong baston na kunupod. Kanang baston na nasayod na tanga ang baston gigamit na o nagtimaan na sa kamanduan sa usa ka hari. Hari gud. A baston or yes sa Indiana simbolo sa pagmando ato rin. Mando, yes. Sa mga katu si Moses nga gisuko siya nga magmando nagnasay okay. Murag sungkod o sungkod o baston. Baston. Or sa ubang hubad ana olisi. Olisi nga putaw matud pa. Okay. Muna unta ato rin nga di ko sila matingala nga kanang obispo, Santo Papa nga napoy sungkod kay simbolo sa authority na ato rin. So kanang maong kanang maong baston or muna sa ato nang giingon lagi simbolo sa iyang kamanduan nagya po na sa pidadayag 12 versikulo 5 nga ganak sa babae ang usa ka bata nga uban sa ulisi nga putaw. Yes. So pidadayag 12:5 so naam din nas Biblia atorni ato lang gihimuan og larawan. Why na utan ng himuan naglarawan na turni kay suspisan sa eskwilahan na turni mga maestra taghan kayo mga kanang gitawag nila mga unsa ni tawag anang magtudlo pinagi makita visible aid yes visible aid murag ana mana ana sa pailaing term wala mana visual aid visual aid visual aid visible aid. So, mauna mga Egson na may kalabutan na sa larawan. O, katuliging giingon na ito, nga no pang i-procession pa, isuroy-suroy pa, ito naman ang natagaan karon ng tubag bread. So, di na ako'y nalimtang teksto, basi nakadumdum ka, attorney, nga, ang kanang proof ba, attorney, nga nung dili daw ta ng paghimo, basta dili lang himo ang Diyos. Kay ang Diyos, maoy gahatag kaalam sa tao, sa paghimo, bisa ng pagkulit, pag ibuho, parang nahana sa Exodo. 35, parang nahana diyan, no? Nga, ang kanang kaalam sa paghimog ribulto o paghimog bisan unsa, kaalam na gikan sa Diyos. So kung ato nang gigamit atorne, di atong gigamit ang kaalam sa Diyos. Diba? Yes, So para sa nang mga artist na to atorne, kanang mga sculptor, dili mo na daotan, no? Ila lang gigamit ang kaalam nga iya sa Diyos. Correct. Ang sayop lang kong himoong Diyos. Maurig yun na. Maurig na niya. Kanarabawa, rabag yun na ito buhatan. Yes. Mamay naka, kwan. Oro na yun na. Okay, may ngayon lagi na siya. Nganong magatubang malagi mo? Kanang pag-atubang mga eksoon, ato yun yung daginoto na lang yun. Kaya rin yun ma... Okay. Masabtan yun. Ambi ko no, kamo mga ikso na itong mga pastor sa Bampundok sa Tinuhan. Kung magampo mo, asa man mo magatubang. Kana. Mayingon siguro sila, huwag naami sa kuhan, naami sa among simbahan, ang akong mga sakop, may among giampuan. Kung naapod mi sa among panimalay, ang among kuhan, ang among asawa o mga anak. Mga bungbong at orne. Mayingon sila, o magatubang sa bumbong. Following the line of arguments nga kung unsay atong giatubangan ato na nang gisimba ingon nga Dios na og tuwa sila sa ilang simbahan magampo magatubang man ang mga pastor o sa ilang mga sakop gisimba na dayon sa mga pastor ang ilang mga sakop ingon nga Dios kay mo may giatubangan og tuwa silang panimalay ang ilang anak nila o kaayang asawa na, o bana ba mao na ba'y nahimong Diyos-Diyos nila kay iatubangan man nila. Kaya na ako'y nadumduman na turni si Ezekias ba to, kung ako masayop, nga nag-ampo siya sa Diyos. Niya, giklaro, gipasabot dito a turni nga, nag-atubang siya
narawan sa anghel. Murag na sa Isaias 37 o gaampo si Ezekias sa Dios, pero gaato bang siya larawan? Larawan sa anghel. So mao na nga tungod kay magatubang taglarawan, mao na itong giampuan ingon nga Dios. Kuha na siya. Matod pa, that is a shaky logic. So basta simbolo lang ang gamit ana oi daotan. Sama atong ni Sayo si David atubangan sa larawan. Larawan. Oo. So ang usa diha brad nga maingon sila nga amo maingon man sila nga oh, wala may magampo ana ug nga ingon nga Dios nang among mga masakop sa among simbahan sa nagatubang mi ug dito sa among panimalaysan magatubang akong asawa ug mga anak amo ko magampo ingon nga Dios. Yeah, kita so, dahil gampo dahil ingon nga Diyos. Kung wa man dahil na, di man dahil mauna, ayaw nyo ipahidre sa amo. Yes. Kay mausad na ang amo. Nagatubang tuod mi sa larawan, pero wa na namo gisimba ingon nga Diyos. Yes. Ayaw pamahid kung di ka gusto nga ma-appeal ka sa daotan nga huna-huna sa inyong mga isig dili katoliko. Ingon tala lang. Then, kanang maingon sila attorney nga dili magampo. Now, atong i-qualify attorney nga kanang word nga pagampo but pasabot ana nga kagpabor o request. Yes. Then, duha nang kaklase. Kanang gaampo ka nga, nagtuo ka nga ang imong gipangayuag pabor attorney Dios. Oh, sa Dios ra gyud na. Pero na ay kanang mo request ka attorney mangayo kag pabor, naampo gyapon ang term. Labi na sa old English attorney nga kanang request, pray gyapon ang word nga gigamit sama sa Dos Hari 1:13 attorney diri sa King James Version. Ah, bisan gani brad sa ko anak ko sa putlon ka dito. Oh, sige sige. Attorney. Bisan gani sa atong korte brad. Oo. Atubangan sa wis. Ang word pray mamay ginagamit kunuhay sa mga abogado. Amo ba? Napag yun na karoon na turin. We pray your honor that tingnan na na. Wala but sabton nga nag-ampon sa Diyos sa mga huwis. Ako, basi, nara turin. Si Elijah giampuan. Kunya, old English man ng King James. Gingon diyo. And he sent again a captain of the third 50 with his 50. And the third captain of 50 went up. And came and fell on his knees. Giludhan pagali attorney mo si Elijah. And fell on his knees before Elijah and brought him and said unto him, O man of God, I pray thee. Let my life and the life of these 50 thy servants be precious in thy sight. Mura magkogi mong murabag type abogado. Yes, ma'am. Si Elijah diri nga i-preserve tong kuhan aron dili mamatay. Mga midgetor. Nagiampuan si Elijah, pero wala ilha si Elijah nga mauna ang Diyos. Nga, but lang pasabot ba nga, gihangyo siya nga mga bugar dito sa Diyos. Mama na itong gibuhat sa mga santos. Yes, Waman ta mag-ingon nga, man, bitaw sa mahal nga berhen, bitaw. Sayob sa mapasingin lang malikita nila. Pero kung bigan man sila sa Katoliko, unta kung na dila nila ilimod, mingon man ta yun ta magampo tas mahal ka berhen igampo mo kami. Kung Diyos na ang atong pag-ila sa mahal ka berhen, mingon pa rin tag igampo mo kami. So nagpasabot na tinaw kayo na nga wag yun ta magampo sa mahal ka berhen ingon nga Diyos ihangyo lang ta to mediate us ngadto sa Diyos. So buhay pasabot attorney atong i-formula attorney nga sayop kung mag-ampo ta ni Maria ingon nga Diyos. Correct. Kay dili man Diyos si Maria. Pero kung mag-ampo mi ni Maria nga igo lang ming nag-request, nagpatabang niya og ampo press sa mga born again attorney nga mahangyo sa ilang pastor nga i-pray over sila. Correct. Dili na daotan. Kato si panahon sa kwan. Kada lang at kaniya to lang napamatay gamay yung panahon. Sige attorney. Matod pala ko no nga kini ko nung kining asa ko nugikan yod ning kwan Santo Niño. Ato lang nasayran sa atong kasaysayan sa yun talang history of the Philippines paganhin sa atong sa mga katsila din sa Pilipinas nga kining larawan sa mahal nga Santo Niño sa Cebu. Usa ni ka gasa, usa ni nga gihatag isip baptismal gift ni Reyna Juana.
ang asawa ni Raha Kulambo. Raha Humabon. Raha Humabon sa Cebu. Human kinahitabo kini, human na hitabo ni niadtong Abril 14 mga igsoon. Abril 14, 1521. Kay niabot si Magellan sa Humunhun sa Humunhun March 16, 1521. Gikan dito sa Humunhun may adto pa si Magellan dito sa Butuan. O gikan sa Butuan si Raha Kulambo ngoy ni kuyog ni Magellan paingon sa kanhi Sugbo. Uban ni Magellan iyang mga katawhan og si Raha Kulambo sa Butuan. Unya naabot sila mga igsoon Domingo kadto. Usa ka tuog kwan pagyud. Di lang kay usa ka ordinaryong Domingo kundili Easter Sunday pagyud to mga igsoon. And that was April 14, ha. Abril 14, 1521. Siya naabot ga sa Cebu. From Lapu-Lapu, from Liti, Samar Liti, ning adto siya sa Butuan, from Butuan ni balik siya ta paingon ag Cebu. Og kining maong larawan gihatag ni Magellan ngadto kang Reyna Juana, human sila nabunyagi dito sa matod pa sa kininguan kanang likod yod sa City Hall na karon sa Cebu. Kanhi usapan na ka baybayon. Bunyagan sila mga 800 to kapin ka mga nitibo ang mga nitib sa Sugbo. Human na bunyagan kauban ni Reyna Juana gitunol ni o gihatag ni Magellan ang maong larawan sa Señor Santo Niño isip gasa niya sa iyang baptismal o sa iyang baptism. Yes. So mao na mga igsoon. So kining larawan ni Señor Santo Niño sa Sugbo mao na gingon na nga maoy the first religious image that reached the Philippine Islands or the Philippine shore. So gika na sa una pa na gibutang pa na siya sa usa ka chapel kaniadto niya panahon sa gubat man siguro kadto ang maong chapel kay gihimo man lang to og mga light materials lang nasunog kini ang maong kapilya. Sa pagkasunog nasunog tanan pero ang larawan wag yun masunog. Na itom lang siya mo na karon nga nais siya pagka itom. Pero wa siya masunog taliwala sa pagkaugdaw sa kapilya. Yeah, gikan dito gibalhin ang maong larawan sa simbahan ni San Agustin. Ang simbahan ni San Agustin o kadaghan pa siguro karon nga wa masayod asa nang simbahan sa ni San Agustin sa Cebu. Ato lang i-share na po ni nga ang simbahan sa ni San Agustin sa Cebu mao na karon ang katedral. Cebu Katedral na. Gikan sa Cebu Katedral o simbahan ni San Agustin kani it was transferred na sa karon kanang iyang gibutangan na sa Basilica del Santo Niño. Yes. Ni adtong tuig 1965. Pag may paghuman ng basilika og nana siya karon og hangtod karong panahon na naa siya sa basilika ni del Santo Niño matod pa sa siyudad sa Cebu. Yes. So napatay 5 minutes Brad. Basig na kailain nga tima gusto ni mo ipalusot.
kuan lang attorney, ipahaom lang gihapon nato attorney na hinumdum nako sa teksto attorney katong sa Dos Crónicas 29:20 attorney sa King James Version. Ang proof ba nga kanang word kanang pulong worship sa Old English mahimong gamito na pagpasabot lang sa pagtahod. Si David Munggo diri attorney ug ang Dios gisimba. Sa King James usa ra ka word gigamit, worship the Lord and the King, ania akong basahon attorney. And David said to all the congregation, now bless the Lord your God, and all the congregation bless the Lord God of their fathers, and bow down their heads and worship the Lord and the King. Oh, gisimba ko no ang Diyos ug ang hari. Ngamot pasabot si David. David. Niya kuan pagina. Hubad pagina sa King James, nila. Protestante. Hubad na nila. Sa ato pa sila mga Protestante attorney, kay balo sila nga gigamit ng pulong worship sa una sa nila sa una nga sa pagtumbok nga dili lang sa Diyos. Yes. Pero sa maayong balita Biblia attorney, para dili malibog ang mga tao, gilahi-lahi attorney, gingon dito nga gisimba ang Diyos o miyokbo sa hari. Pero maurabi na ang postura attorney, yukbo, yukbo simba. So kining sa King James giusar gyud attorney niya, Protestante nga version. So sa atong exegesis ani attorney sa Catholic interpretation nga dili mahimong itupong sa Dios ng atong yukbo ni David. Ipalabaw gitong sa Dios mo lang latria. Pero sa ila diha giusar gyud nila. Mao lagi. Sa atong ato lang automatic din attorney nga kining sa hari nga si David ubos lang kanang gitawag og veneration. Veneration is better. Kay lisod kayo og sa Greek pattern ni Dulia, dili latria. Kay og ilatria na ma idolatry na aton. So man ang mga igsoon nga ang aton tang mga igsoon nga mga dili katoliko, magkwa na ba? Ila ba unta bang mag og sa kwan pa unta sa ni ato pang mga media karon dapat totoo. Yes. Musulti na unta sila sa tinuod nga ang Iglesia Katolika wala gyud magsimba sa mga larawan ingon nga Dios. Then ato lang gihangyo ang mga naminaw attorney labi na sa ang karon gali na may mga naminaw siguro attorney nga naglibog na sa atong pagtuo labi na mga Katoliko nga wala pa yung nakahatag nila kahayag kanang kaning pagpalanog sa kamatuoran nga mapadayon lang sila ang attorney din ato po silang giyawag nga mutambong sa atong Bible study attorney sa katedral. Yes, na limot maday ko. Okay, kung dili gud ta makahibalogod no sa atong pagtuo, sayon ra kay ta puklingon attorney, sayon ra kay bawion ako sa una attorney maog yun, wala pa mo attorney na tuan ang yuko. Nagasugod mo ta din ba 1979 pa. Oh, 1979 lang. Okay, so wa naman tay igong panahon na attorney na patay extra. So kini na lang inyong mga alagad hangtod sa sunod Sabado pohon. Silbert Dunduyano Senior, Brad Mike Abbas. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa Ministry sa Bible Apostolate sa atong Diocese, Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni danog sa kamatuoran, diin pagatukion ang kamatuoran o butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang katoliko nga tinukod ni Kristo alam sa kaluwasan.